mangustin. Ano siyang paborito? Nagay 30, ma'am? Paboritong mangustin. Guys, namalit ni og kuan guys. Lansunis, tapis kuno ba do? Nay tindiro dire oh. Nagwapo kayo. Bravo tindiro. Shout out sa amin, shout out. Shout out sir. Yes, Cristel o namili kay ganahan siya og gagmay. Ito, ma'am. 160 ang kilo. Dire. Sila ko ba to? Ala dagkuan. A few moments later. Hi guys! Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Isa guys, nanawang outfit na ha guys, kanang tiger look. Murag naong kusang naong murag tiger joke ito guys. Di ko tiger guys, murag kong naong kuno og sigbin. So, kamusta mo tanang guys? Day ko na kapag upload gahapon guys, kay nawa ang signal dari, wa ang signal dari sa globe. Mo nang naglisod ko guys kung saan hani nga kanang magwa man ja karon murag hapon pa din wa mo kuan ang globe ja sayang ang gilud ja salamat dai sa nagload di ay salamat nimo sa nihatag na og load ja salamat dai pud sa nihatag namo og pangkonsumo namo karon sa minaha na inihatag namo pangkonsumo so niadto Miss Cristel sa lungsod walit mig among konsumo sa kasimana ja guys na ako dari guys kay naghana ka sagbot teres gawas manihig ko ja kani ngani dai guys makinabangan dai ni kani ngani okay na ako'y nakit-an nga video nga dako ra jud ko tabang ni mahimo ni si og fertilizer so kung masipag lang ka or kanang ganahan ra ka pwede ra jud kang maghimo og kaugalingang fertilizer sa imong mga tanom og katong mga mahilig og mananom og mga kuan guys pwede ra jud na mahimo so amo pakit-in guys maghimo ko unsa mamunit ko ron og mga katong mga naladya nga na mga sagbot nga nakuan kaysa atong dauban so dako ba jud pakinabang sa magdaob ta so manang ano siyang himuon karon guys mamunit ko ron og mga sagbot kay naay daghang kadtong mga sagbot didto sa dagat daplin kay na may talisay didto so hatong pamuniton hamong pakit-an ang unsahan na pagbuhat kani guys ha kani siyang ipamunit kay imbis mo siyang daoban tumuunin mo siya og fertilizer. Malapit. Nga tigumo ning gijahang sabaw. Kay mao ni sabaw sa mga pinunit na nga kuan dahon mga nalaya so diyan ang ipamunit nga kuan mga dahon sa talisay. Di okay ra jud bisag unsang dahon ha. Pwede ra jud ninjong din daoban kay makatabang ko din sa atong mga tanom. Ja agang hugas bigas gay na mo ni itong ibutang isabaw. So guys, buslutan ako na dani. Kani oh. Mga tulo ka buslot. Buslutan ninjoy nga na. Diyan human og buslot. Wala na si Jack kanang ato nang ibutang ag
Kani isabaw na nato ni. Sabaw. Diya mamana na si og sabaw. Ato na si Jang banganan. Okay guys, banganan nato ni. Mauna na sa guys, imo na sang kada adlaw manghugas mo og bugas. Injo na po nang abrihan kay injo na pong ibubuang mga hinugas sa bugas nga hantod nga malata sa guys. Makakita mo ana guys ug malata na mao na ting mahimo na sa murag juta na. Pwede na natin ang ipang fertilizer sa atong mga tanom. So ako ning gi-try og himo guys kay para di na ako magdaob-daob diri sa mga sagbot, lang pamuniton sa isud na lang sa garbage bag. Kay ra jud nato nga maghimo og organic fertilizer. So tanawa sunod guys og ni ipakita ninyo sunod og malata na ni kay kada adlaw man ni siya butangan og hugas-bugas kada dengag na hanang ibubo dari ang hinugas sa bugas. Ja tanaw na to guys og nagkalataan niya na po ni ipakita ninyo. Hi guys, di akong prinsesa. Diyan nami diri sa mong ari ra man jud mi magtambayan kay karon niinit na pud ganiha arang kangit-ngit ang kalibutan diyan kalit og unos. Diyan salamat day kung ninyong tanan guys. Diyan mo to hang ipakita ninyo guys kato hang gihimo nga fertilizer nga mga dahon nga mga naladya. Diyan makinabangan din nato to guys. Haro tong ipakita ninyo og malata na to. Diyan kada daw jud habubuan. Shout out day ko Charis. Marianila Cruz sa Kahis. Naana siya sa Honolulu, Hawaii. Salamat sa imong pagsigig tanaw ma'am sa akong vlog. Diya amping diha. Annalyn Book. Bakankoy. Tinampay Manila. Ano siya? Tinampay Manila. Siguro mo salamat mo diha ma'am pag imong sigig tanaw sa Dasma Piñas Cavite. Naana si Dasma. Ma'am Prel Kusun ug sa iyang brother Duper Kusun na si iyang brother ko no nasa Cebu. Shout out nimo, salamat sa inyo pagwat sa akong vlog. Chubby Buyoy Pichi Impuentis from Panakan Davao. Salamat. Salamat Ma'am Joselinho, salamat po nimo. Jean Margaret, salamat. Si ko kita si mong post nga ra kang kasiksi. Salamat sa imong pagtanaw. Jadi ang prinsesa dia galingkod-lingkod mi kay ijang humanon ijang module kay ugma na pud ija na pud ihatod. Nja na pud koy meeting didto so kaming duha mo sa eskwelahan ja. Pakita naman ako guys unsay dito mag-meeting kay ako may ilahang himong president sa ilang room. Ja wa ko atin-atin katong pag-abot pag-uli na hagbuhol kay wala gina dito ko sa buhol ako naka-atin sa mga meeting ja. Sige, chatan ko sa diyang maestra nga atinan ko no ko ugma. So maka-atin po ko ugma. Ag murag naong og sigbin makita nila dito. Murag naong sigbin diya kang anak gwapa. Thanks for watching sa inyong tanan. Pero di mo na ma-shout out tanan kay magsuwat na pud kog tagsa-tagsan ja. Ang mata pud naglisod ja. Mao nang di na mo ma-shout out tanan pero nakakita ko sa tanan inyong mga message. Salamat sa inyong pagtan-aw ug amping ta kanunay. I love you.